Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Saan ni naas kilid? Naman di kahon sa mga beer diha. Mao ka ning giingon ni Sir Digoy. Pagianan ni Venus kung mahubog siya sa una. Kadali. Hala, daghan man din ang kahon na. Mahimo gid ni nako himong hagdanan paingon sa sud. Magasud gyud ko sila Venus. Ako na lang sa puno niya. Pero dili lang una kumusod karon. Kay hayag pa. Mangga! Manggamit mo diha! Mangga! Ilang usay ko utot na da. Ilang manggal mo eh. Tatag 80 ang kilo. 2 kilo ka na be. Sige 2 kilo ha. Oh. Oy, padaplin no. Naiyaw to mo agi. Padaplin. Ha? Oh, di. Sipin mo man Ngano ka Sir Dix? Unti Si Bimbo. Ha? Si Bimbo na sakit. Hala, seto na. Duko Sir Dix. Duko. Kila na mangga. 80, sir. 80. Ano ka na eh? Dung, bili kilo mo dung. Dua. Imo na dua ka putos to. Akong bayan dong. Ano ka kilo ako, Noy? Wa na dong. Orat na. Babay. Mali pa tatadali. Saan ito mo maligyaig mangga? Nagdali maglakaw? Magpalit pa ang ko. Doorbell ako. Aron may baho si Venus. Ngani ako. Sekalaw gawa. Neriyot kita masakpan. Tawa lagi ka diya. Ang katawang ka. Ngang. Nanan si mong tingog Sir Dix. Ganina. Mura mga naipit. Pero huy, lain na din mo tanawon Sir Dix. Kumudagan ba ka ba? May pinababakang-bakang ka naglakaw. Nasa gudagan, lain na lagi. Mura babili ni mong tigil. Kinsa may dili ko yawan nga may agso na mag-rolls din. Ha? May agso na palantaw-lantaw ta to. Yun, duol man. Tingali mailhan tong dagway. Bisan ko niya, itong muna ta. No? Bitaw sab no? Okay, marka man yung atong kagwapo. Bisag ya. Ay, Tawahay man ay magwapo. Hay, pero wa man sa siya kaklaro sa tunaw. Kay nagkao man ta. O niya, karon. Unsa naman ta ni? Ha? Aw, unyang gabiin na mo balik dito Sir Dix. Mabalik ta, ikagabi? Oh Sir Dix, ay siga-siga ni mong mata diya Sir Dix. Mission impossible biya ni. Nainumdum ka kung sa pagsaka ni Venus, kung mahubog to siya sa una, di ba? Agim to sluyo sa ilang bahay, di ba? Niyong ka? O, tinaw na. Ang yang to, may mga kahon man to sa beer nang gipatong-patong sa gawa sa gate. Sir Dix, tuwa pagyapon dito ang mga kahon. Sa? Mauna! Mong sa gabi, kita mo balik dito. Kay musud ko sa bahay nila ni Venus. Usa? Ay, di ka mahimo Sir Dix. Di kita pwede mo biya din Kung dili na ako masultihan sa Rickson nga amnesia siya. O ngawa siya magpuyos bahay ni Venus. Ay, ilad to ilad. Bitaw, no? Kinahanglan may bawagin si Rickson nga doon na siya ipay. Kanagin Sir Dix. Kaya kung tinuod nga na amnesia siya, nagpatuyan na lang og tabi ang ngiw-ngiw nga to kaniya, aron mutuos siya nga naa siya magpuyo siya ng Venus. Correct yun na Sir Dix. Maujud na. Kana. Osto. Sige, mangandam ta karong gabi sa imong pagsud sa bahay ni Venus. Hello? Rickson, Oh. Bimbo?
Oh, ako ni. Ang imong barkada. Barkada o higala. Oh, barkada o higala. Suod. Og suod. Suroy ta? Ha? Musuroy ta? Asam sa tamusuroy kung manggawas ta. Sa atong suroyanan. Pero, dili pa mahimong maglakaw-lakaw kakaron. Kawa ba kami nung dumas kagahapon ni Rexon? Pero, Love, patuong good. Gikinahanglan pa ni mong hustong pahuway. bay, Bimbo, Ano lang ta lingaw-lingaw sa inyo? May pingpungan man din eh. Magpingpong ta. Tuod, may mini-gym sa loyo. Mag-gym ta. sige. Punching bag? Oh, mo na yung punching bag. Nahibaw lagi ka, anak, love. Nahibaw na ko kung ngano kahibaw kang manuntok. Tuod kay, nag-eskwela kag karate sa una. Oh, karate? Oh, kamo si, Sige sa lang akong kauban nga nag-eskwela karate. kamo si Binos. Oo. Gipa-eskwela ta ni Papa og karate. Kay aron doon na tay ikapanalipod sa tong kaugalingon kon pananglit, makasugat tag daotang mga tao. Asa man day ko na magtrabaho? Kuan. Miunda ka og trabaho kay gusto kang mag-business. Business? Ako, mag-business? Vinos, gusto kong suroy. Ha? Pero may ingon ang doktor nga. Kinahanglan tuod nga, manggawas sabta. Oy, Binos, Oh, sige. ako'y mo drive. Ato lang iniibot sa syudad si Rexon. Unsa? Hapit mo masakpi ni Bimbo? O lagi tita? May gani kay kusog-kusog pag yung kumudagan, ma'am. Pastilan. Kinahanglang mag-amping mo sa inyong lakaw, Laila, Digoy. O lagi tita, pero karong gabi mabalik ko dito. Dili ka mahandlok, Laila. Wala ko gikadlo ka nun tita. Na-amnesia si Rexon. Busa, dili mahimo dili na ko siya mabawi gikan ni Venus ginamos. Ay, matugon ako ha. Magtigong ko kusog. Kakulba ba ni inyong nakauti-koy? Uy, kakulba mo lang. Oh, kung dili pa ko abtik nga murihok, wa na. Sak para yung tami ni Bimbo. Kay mupalit ba ang tanigmang ka? Oh, na. Pag-amping na lang yun mo, Dikoy. O mo, bitaw nga kada adlaw ka sa mataglakaw na mo. Iampo gyud in taon ko nimo, ma'am. Iampo ako. Dikoy. Iampo ta ka. Salamat, ma'am. Ma'am, pakusiar ako gamay. Dikoy, dako alang gud kamay. Uy, ilok manggod ng kamay ko siya. Ay, dako-dakoon gyud. Kumot naman ang imo, Dikoy. Uy, kanahan ko. Ay! Nalingaw ka ba sa tong suroy-suroy, Rexon? Love? Okay lang. O saman, wa pa kayo ninong dumang lugar? Wa pa. Ayaw lang sa pugpug sa love. Oh, lugar! Ilugar bay! Oh, Rexon? Ang ano ganit mo gipahunong si Bimbo? Oh! Rexon! Rexon, asa man ka? Rexon! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!